Kuya sa usa ka monk nga giduaw sa iyang usa ka higala. Ug nga gidala niya ang iyang higala ngadto sa iyahang lawak. Nya pagkasulod sa lawak, nahibulong kayo ang iyang higala kay walay mga himan o kagamitan na pangbalay. Simple lang yun kaayo. Usa ka higdaanan niya, usa ka kining lamesa nga gibutangan og pipila ka mga pasahon, mga libro og lingkuranan. Ana lang gyud kayano ang puloy-anan sa maong monghe mao nang nakahibulong sa iyahang higala. Nangutana ang iyang higala, asa man ang imong mga kabtangan, imong mga butang, kay imuha man ning balay, nganong wala man. Sa ayang pagtubag, nangutana hinuon ang monghe, ikaw, asa man ang imuhang mga butang? Siyempre, nitubag ang bisita. Noon siya, ay, bisita raman ko. Ano magdala mo kog butang? Nitubag pod ang monghe, apareha rata. Bisita raman pog ko diri. Mga igsoon, niya ng simple nga istorya, pero simple pero paalang nako usa ka powerful na istorya nga haom kayo sa atong pagbasa karon. Niya na kita usab sa kining gitawag nga the priestly prayer of Jesus. Kabahin usab kini diha sa gitawag nga farewell discourse of Jesus. So ingon nga gidala gihapon ta sa atong mga pagbasa labi na sa ebanghelyo diha sa katapusang panihapon sa atong Ginoo. Ug kini agi gyapon sa agi pagpangandam nato sa atong saulugon nga solemnidad sa pagnaog sa Espiritu Santo karong Domingo ang adlaw sa Pentecostes. Ug nga diri nining bahina sa ikaduhang bahina sa priestly prayer of Jesus. Sa ikaduha ka higayon, naghisgot ang Ginoo sa iyahang pag-ampo. Mahitungod sa ingon tag-estado, status sa mga tinun-an sa Ginoo. Iyahang mga magtotoo. Ug iyahang gidefine kini nga though they are in the world, they are not of the world. Sa ikaduha ka higayon, sa maong pulong, nagbalik-balik nining atong bahina sa priestly prayer of Jesus. Ang unang higayon, nga iyang giingon, nagihatag ko kanila ang imong mensahe ug gikasilagan sila sa kalibutan. Kay dili man sila iya sa kalibutan. Ingon nga ako, dili iya sa kalibutan. Sa ato pa, dihang gidawat sa mga tinun-an ni Jesus, ang pulong nga iyang gipagpanudlo nahimo inoon kini nga ikasilagan sila sa mga ubang tawo na wala pa nakaila. Tungod lagi kay matud pa ni Jesus, because they are not of the world, although naa sila sa kalibutan. Ikaduhang higayon, maingon siya, ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. So all this is really defining kung unsa gyud ang estado sa mga Kristiyanos. Unsa ang gitawag bitaw of what stuff, unsa mang material hinimo ang Kristiyano. Of what stuff the Christians are made. Tubag sa maong pangutana, mao nga we are made in the very image of God. Kung nga, we are really designed for God. We are not designed for the world. Duro mangutan na taon sa magibot pasabot ana. No? Well,
umiingon tag, we are for the world, nagpasabot nga we embrace the values of the world, which is contradictory to Christian values. Kung sa magyoy mga utang nga gitagaan o dako nga pili sa kalibutan. Well, daghan, no? Pananglitan nga kining materialismo, no? Paghatag og dakog pili sa mga butang nga noon dili man gyud siya basically evil, di man siya bad. Kay kinahanglan man nato gyud ang mga butang. Apan ang problema kung kining mga butang mao na noon ang nanag-iya kanato. Nindot kayo ang giingon ni Brother Bo Sanchez. Atod pa niya, yun siya, it is not bad to possess material things. Because even Jesus himself said that one of his prayer is that we might enjoy good things. Akto pod, no? Ingon siya, padayon siya. Atod pa niya, what makes it bad, what makes it evil, if we allow things to possess us? Una na siya. Meaning we became slave. Nihimo na noon tang gigapos sa mga utang, sa mga kabtangan, bahandi, pananglitan. Tungod niini nga dili nata gawas nun. That even in choosing between good and evil, unconsciously, kurag automatic na ang pagpili sa dautan aron lang sa pagluwas sa kabtangan. And that is materialism. Unsa pay mga butang nga gitagaan og dakong pagtagad og bili sa kalibutan? Well, gahom, fame. Ang gahom, nagyud ako kayo nga misconception anang gahom, no? Tinuod lang. Atod pa sa Ginoo, dili unta ta dunay gahom kun dili ba tungod gihatagan siya og gahom sa Ginoo. Pero there's always a misuse or abuse of power. Og kita na himong saksi ni ana. Kagahapong adlaw atong gisaulog ang pagkamartir sa mga African martyrs sa Uganda si Charles Lwanga ug 21 ka mga Katoliko, mga Kristiyano. Sabi ang third chair nga ilang giagian sa hinungdan ang presidente sa Uganda kaniadto si Mwanga, no? Kining authoritarian, diktador og nga bisan og kanang ang istorya matod pa dunay gipasaka nga kining sumbong batok sa maong presidente na iyang gimolestiya ang mga katanon diya sa palasyo ug mibatok niini si Charles Lwanga. Unsay nahitabo, nahimo pa hinuon nga tungod sa iyang gahom, no? A misuse of power. Iya pa hinuon nga gilutos ang mga Kristiyano sa niini si Charles Lwanga. Ilahang ugos nga biyaan talikdan ang pagtuong Kristiyano. Nya kay mibarog man gyud ang mga kauban ni Charles Lwanga sa maong pagtuo. O nga mi dahutay gyud sila sa maong paglutos. Ibarog sila sa ilahang pagtuo. So, daghang mga butang ang mas gitagaan og bili sa kalibutan. Mao nga kaingon tag mao gyud ang kalibutan. But Christians hold a different value system. Gani sukwahi sa mga gitagaan og bili sa kalibutan. Mao nga mga Kristiyano binasi diha sa ebanghelyo sa mga gitudlo sa atong Ginoo. Ang maong values mao ang paghigugma, pagkamapaobsanon, kay gipalabi nato ang kalinaw, kay gipalabi nato ang
non-violence, ipalabi nato nga nga maprotektahan ang kinaiyahan, no? Sa daghang mga butang, maayo mga butang alang sa katawhan o sa tibuok kalibutan. And this is the values of the gospel. Ug mao ning lisod kaayo tungod kay kini tama sa gingon sa atong Ginoo diri sa ebanghelyo, kini maoy hinungdan nga kasilagan ang mga Kristiyano sa ubang mga tawo. Sa mga igsuon, kining dako kayo nga hagit sa atong kinabuhi nga pagpuyo nga Kristiyano, ingon og gitagaan na nato ni og konkreto kayo nga pagpuyo. I would like to direct us to diha sa ato ang pagbansay sa atong spirituality of stewardship. Kana bitaw ang atong 7 areas of God's gifts, no? Nagikan sa pagtuo, pagganito, pasyon, ecology, family, JKK, no? And then temporalities, kana mga butanga, no? These are specific and concrete ways, mga konkreto gyud nga pamaagi sa pagbarog sa atong pagtuo. And mo diyan gyud nato makita ang kining values mismo nga giingon sa atong Ginoo. They are in the world but not of the world. Tan-awa ra ang mga itagaan nato og pagtagad, tagaan nato og dakong bili kining 7 areas of God's gifts. Sa mga igsuon sa atong pagpangandam karon, sa atong pagsaulog sa kapistahan sa Pentecostes karong Domingo, atong pangayoon diha sa Ginoo nga tagaan kita sa Espiritu nga mahimo kitang more familiar o nga atong ma-embrace ang atong pagkakita. That we are in the world but not of the world. Amen.